walay Kristohanon nga dili gusto og kalipay. Apan nganong naa may mga Kristohanon nga wala magmalipayon? Kana ang ato ang tukion ug isigutan ning taknaas kabuntagon. Apan una sa tanan, maayong buntag ug salamat sa inyong padayon nga pagsuporta nining atong gamay nga channel. Na unsa man gyud ang kasagarang hinungdan nganong walay kalipay ang usa ka Kristohanon? Una, sala nga wala gisugid ug wala gibiyaan. Meaning, bisan nangalagad sa Ginoo, padayon gyapon nga naglunang diha sa pagpakasala. Kung ang Kristohanon nagpadayon sa sala, mawagtangan gayud siya sa kalinaw ug sa kalipay. Ingon ang Salmo 32 versikulo 3 ngadto na sa 4, nagbugat ang kasing-kasing tungod sa sala. So kung bugat ang imong kasing-kasing, maglisod kagayod sa pagkakaplag ug kalipay. Ikaduha, pagkalayo sa Dios. Bisan nagasimba tingali ka, pero kung bation na gani nimo ang kining pagbati nga daw layo ang Ginoo sa imuha, o kahalayo ka sa Ginoo, mao kini ang gitawag og ugah ang imuhang espirituhanon. Nakasinati ka og spiritual dryness. Tungod kay wala ka na nagaampo, wala ka na nagabasa sa pulong sa Dios, wala ka na nakipag-fellowship uban sa mga katawhan sa Ginoo. Nga diin may resulta kini sa imong kalaya sa espiritu ug kawalay kalipay. Juan 15 versikulo 4 ngadto na sa 5, kinahanglan magpabilin kang Kristo aron ikaw mamunga. Ug timan-an nato, isa sa bunga sa espiritu mao ang kalipay. Ikatulo, sayop nga pagsabot sa kalipay. Ano man, tungod kay daghan nga Kristohanon naghuna-huna nga kung Kristohanon ko, dapat happy ko. Apan ang kalipay, igsoon, dili base sa kahimtang, kundili base sa relasyon nimo kang Kristo. Pilipos 4:4, kalipay diha sa Ginoo, dili diha sa sitwasyon. Ikaupat, pagtan-aw sa kalibutan, imbis kang Kristo. Daghan na mga Kristohanon nga wala gyud nakatutok kang Hesukristo, kundili nagalantaw sa kalibutan. Meaning, ang ilang kalipay gikuha diha sa relasyon, diha sa kwarta. Kung daghang kag kwarta, malipayon ka. Diha sa mga kalampusan, mga achievement sa kinabuhi. Apan, unsaon na lang kung mawala kini. Mawala usab ang imong kalipay. Ang unang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 2, ipunting ang imong hunahuna sa mga butang langitnon. Para mulungtad ang imong kalipay o para ikaw magmalipayon, tutok kang Ginoong Hesukristo. Ayaw sa mga butang niining kalibutana. Ikalima, kakulang sa pagpasalamat o pagkakontinto sa kinabuhi. Ang kanunay nga pagreklamo o ang pagkadiskontinto sa kinabuhi mao gayod ang mupatay sa kalipay. 1 Thessalonians 5:18 nag-ingon, pasalamati ang Dios sa tanang butang. Ikaunom, mga pagsulay o kasakit sa kinabuhi. Nganong walay kalipay? Tungod sa mga pagsulay o mga kasakit sa kinabuhi. Bisan tinuod ka nga Kristohanon, makasinati gyapon ka og kasubo o kasakit. Apan ang kalipay dili permi emosyon, kundili lawom nga pagsalig sa Dios. Aron bisan sa panahon sa mga kasakit, makasinati gyapon ka og kalipay. Santiago 1:2 ngadto na sa 3. Katapusan, kawalay kasiguruhan sa kaluwasan. Pag dili ka sigurado nga luwas ka na bisag dugay na ka nangalagad sa Ginoo, mao ni ang hinay-hinay nga mokuha sa imong kalipay. Ano man, kung ang usa ka Kristohanon sige kahadlok nga basin dili siya luwas, lisod gyud nga magmalipayon. Apan biblically speaking, ang kaluwasan masiguro nimo diha kang Kristo. Busa siguraduha gayod ang imong kaluwasan pinaagi sa pagtuo, pagsalig o pagdawat kang Ginoo si Kristo diha sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas. Kana lang ug daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta niining atong gamay nga channel. God bless everyone.